walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got too lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the Hello. page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising. Okay, may gabi mga higala, mga kabisda. Kanina po dako karong gabi una aron pag pakikinabi kaninyo. Sa wala, sa di pa ta magsugod, ayaw kalimot og like og share aron dili og follow kay aron dili nimo ma-miss kay kini akong programa kada gabi. Ako ni siyang i-dedicate sa mga Bisaya nga pareha nako nga nilangyaw aron lang nga mangita og ang makakita pa og lain daghan pa nga oportunidad no. So daghan gid sa tuwa nga moanhi mo lakaw sa atong mogawas atong nasud along aron makita og far more better nga mga opportunity. Okay, so ako mong imbitahon sa pakiguban diri kay ang atong pag-anhi sa laing nasod na agitay tagsa ka mga istorya. So mag-invite ko og mga tao nga mag-join to tell their story, but I would like to invite you nga mag-comment mo kung asa mo ka Bisaya, kung asa mo gikan ka Bisaya, ug asa mo karon nga mga Bisaya. Okay, asa mo karon sa kalibutan. So wala ka ilan ako si Ate Binky, Bisaya sa Misamis Oriental, Mindanao, Philippines, ug karon nagpuyo sa Ontario, Canada. So sayo ko nag-retire tungod sa akong balatian og padayon nga estudyante sa kinabuhi, you know. Padayon gyud ta basta napatay kinabuhi napatay paglaom, di ba? So, mauning ani ako karon with purpose to share my story og nangandoy og nagtuon nga dili paulahi ang tanan aron magsugod pag-usab, di ba? So, shout out sa mga tao nga nagtuo nga na edad pero murag mo slow down. As long nga willing ka nga mo uswag mo tuon, walay it's not too late for everything. Na ako grabe kay ang inspiration ako karong gabi una na ay story about sa community about sa ihang success, no? So dili gid excuse whatever you unsay naa sa imuha, unsay mga circumstances, dili excuse kun ikaw naa kay purpose ug naa kay kanang goal, kung yun naa kay pangandoy, di ba? So dinhi sa atong night talk show maghisgot ta sa bahin sa mga atong kinabuhi, no, sharing our own story at our story, mga stories tong pamilya sa atong panglawas, especially sa ako I've been so in a disability, so ako na siyang na ako'y mga naagian nga ingana ba, so kaning atong pangandoy nga magbiyahe ta aron makakita pa tag laing lugar nga kanindot sa Ginoo, di ba? So we share our hopes og mga personal growth ug mga bag-ong posibilidad, especially sa social media karon daghan na kay tag mga posibilidad kung ikaw gusto pa nga molambo bisag unsa pa atong edad. Okay, so kuha inyong kape diha kay mag-uban ta karong gabi una, magpulo ka bildo ta. So ang akong topic karong gabi una mao nang giingon nga dili ko tapulan pero nganong
murag walay progress. So ka-relate ba mo ana nga kusog ka mo trabaho, no? Grabe kay imong trabaho sa pa kay maayo og lingkod. Hay nako. Okay. Maay labi na sa akong kaagi. Nagtubo mi nga kana bitang kanang kulang sa kwarta bitaw kanang wala bitaw kay magamit naa kay ang puhunan nasa mga kabataan namo among kusog, di ba? So manang importante nga magtuon ta mga igsuon maning kamot ta kay once nga imo nang himuon kada adlaw ug naa kay purpose kung naa kay tumong mulambo ka mausab gyud imong mausab ang imong imong kahimtang, okay? Kung dili magid permanente imong kahimtang, magpermanente lang imong kahimtang kung wala ka himuon. So remember that. So mao na siya. Difference between being busy and being productive. Okay. So ang diferensya ana nilang duha, no? Busy kay ko pero unsa man imong gibisihan naa ka by rason na by purpose kay sahay na bisibisihan man talabi scrolling sa social media. scroll. But then it's not productive, right? Naa ba kay nakuha ana, okay? So mao na siya ang usa ka diferensya nga kung busy kay ko sa akong kuan kay busy kay bit but ang imong gibisihan naa ba siya productive ba ka ana, okay? Nag-income ba ka? So karon kay kinahanglan magud nato bisan asa ta pag-ingon kinahanglan gyud ta nga naa tay panginabuhian, di ba? Kay tanan man atong bayaran dili man na labi na kay diri sa abroad tanan bayaran, okay? So ang mga naa sa gawas makarelate sa akong giistorya nga mo nang magdubli-dubli og trabaho. Magdubli-dubli, duha, tulo ka trabaho and I've been there. Diha ko nga nagtrabaho og dubli-dubli. So ngano mang hangtod karon, hangtod sa naabot nga nasakit ko. Murag wala bitaw siya murag para sa ako murag kauway kausaban nga kusog munta ka maayo munta ka mo trabaho ana bitaw kugihan man tana ka, di ba? Naka-relate ba mo anang kugihan man tana kung anong murag wala may nausab kay ngano man there is another way so on. So kung interesado ka mag-istorya ta deeper mag-comment lang ka nga what unsa day I can guide you, okay? So ingin ana lang na siya mag-share lang ta sa atong mga kahibaluan, okay? Ang akong na-realize man good sa kanang pila ka years nga sa pag-abot ako di sa Canada no mga 20 na katuig no. So, trabaho gyud guys, busog trabaho gyud tagtulo niabot pa ko sa punto nga upat akong trabaho niya murag dili na siya maayo. Murag dili na gid siya maayo no. So gikat na ako kay ang lawas ray puhunan until sa time nga dili na hinung ko trabaho no. So tungod kay ang lawas dili na makaya. So there is a difference between working hard and working smart. So my realization after years of long shift and hard work nga kuan siya kanang kinahanglan gid ta magtuon og bag-ong mga paagi labi na kay karon bitano ang diri sa social media we are being social to another people. Ang nakagood thing kay kung imong i-open ang imong ang social media sa globally so you can communicate people sa lain nga nasod, okay? So dili ta mahadlok basta once na may Ginoo nga nag-uban sa ato so we have to also learn ang nakagood thing man gud ani kung gusto ka mo learn na daghang tao nga dili man daghan magud kaayo ang mga nag-ingon nga ang social media karon dili na wherever you are bisan pag-asa ka bisan malingkod ka lang diha mailad ka diha o asa ka naraman na sa imuha, di ba? So ang importante gyud nga motuon tag mga bag-o nga paagi. Okay? Instead of doing kanang ang ato magong naandan mo magtrabaho ta 9 hours 9 to 5 like na 8-hour shift na muna siya tong naandan. So there is another way of working nga dili kay siya long hours like para sa akong gihimo karon. I don't work long hours because I cannot dili naman ko makapwede og long hours standing, long hours sitting, long hours kay ang atong lawas kanang ni surrender ba siya. So murag na siya dili na siya ka sustain so mo nang
this kaning akong gihimo is a good fit gyud sa mga tao nga kanang bitang labi ng busy nga mga tao nga kay flexible man siya anytime imong himuon. So morning na ako karon sa social media to share you all guys for those kinsay gusto diha nga nga kinsay gusto diha nga mangitag laing mga kanang paagi. There's another way. I-message igna lang ko. Kinsa diri ang permi busy pero usahay murag walay kausaban. Make a comment lang sa below and then we will talk about it. Guys, naay bagong paagi. So, maura to, daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw, okay? O hinamdumi, dili kinahanglan na kusog ang imong lakang. Importante nagpadayon ka. Kay usahay manggod ka nitong mag-rush ka, sus mag-crush may nung ka, no, di ba? So, is one step but one step at a time in aron ang imong lawas pud dili siya mag surrender, di ba? So importante magpadayon ka, ayaw tuguti nga ang kahadlok. Di ba usay mahadlok ta, ang kahadlok maoy magdesisyon para sa imong kaugmaon. Daghan kaayo guys mo ngano mang wala tan nag-usab kay mahadlok matag desisyon para sa kaugmaon. Dumi na ang Ginoo naguban kanato. Basta ihalad atong tanan. Guys, that's how I recover from my sa akong mga nakapansanan sa una sa nagsakit ko. Ihalad ako tanan sa Ginoo kay untay mahimo kung wala siya. So anything we do, we have to offer kay iya gitang pananginan. Gamay nga lihok matag adlaw mahimong dako nga kausaban ugma. So 5 years from now, you will see yourself different from today. Kung imong himuon ka na matag adlaw ug ayaw kahadlok. God has a purpose for your journey. Padayon lang gyud igsuon. Okay? So, ang akong ikasulti karong gabi una, ang quote nato karong gabi una, dili kinahanglan makita nimo ang tibuok hagdanan. Okay? Ang importante, musaka ka sa unang ang. Okay? One step. So, that's all for tonight. Daghan kay salamat mga igsuon, mga kabisaya, mga kabisdak. Ayaw kalimot og comment below asa ka kabisdak karon kung asa ka sa kalibutan aron mag-istorya na po ta sa sunod gabi. All right. I will share now my song. Oy, salamat sa isa ka milyon na nagtan-aw. I love you and good night. And I will share my song for you tonight.